Hello. Good afternoon to everyone. Welcome back to my YouTube channel. Naa si Madam Wakak sa akong kiliran, no? Mo nagkita na gyud first time in my life nakita gyud sa Dubai mga iring banbanon. Mga iring banbanon ug mga iring gila. Hoy dong. Hello. Good afternoon to everyone. Welcome back to my YouTube channel. Naa si Madam Wakak sa akong kiliran, no? Mo nagkita na gyud first time in my life nakita gyud sa Dubai mga iring banbanon. Mga iring banbanon ug mga iring Gilaygay pa. Iring ayod din. Ayod dip. Magtapos Sa man ang mga iring banbanon. Iring banbanon madam balabi mo. Hi! Nang lupad na. Mo ni si Madam Wakwak no visit mo dili. Si Ate Edith. Oh, shout out ya ka Ate Taga Edith no Sambuan. Hi! So mga yes. Come and visit here. Dali na sa Dubai. Edith Cavalida sa Sambuan. Ja, oh, loy visit magtapok ng mga bayot diri ba awam buak yung show diri. So mga iring banbanon, moadto mi sa ila ka Madam Wakwak nga floating restaurant, the Filipino floating restaurant here in Bord Dubai. So come and visit here. So musulod na ta mga iring banbanon, papasok tayo. So mo ni siya ang entrance. So if you have reservation, just contact here. And this is the reception, no? If you have any reservation, just call this number. So now we have to go inside. So may ano sila, may papunta tayo ng carpet, mga iring banbanon. So pasok tayo. Welcome. Yeah, pasok tayo dito. So maoni siya ang Filipino floating restaurant owned by Madam Wakwak. So almost mga guests niya dito mga Filipino, no? So or even mga nationality sa uban pang nationality makakaon sa diri. So mao ni siya mga iring banbanon. Sulod ta, nya ang kanang gamay nga yacht, ano siya? Mura I heard it's only 200 dirhams per hour. So you can go around here sa Bord Dubai, no? So mao ni siya mga sa dako nga mga yati. Kung ganahan mo, mao ni siya surrounded of yati. Yati daw. So mao ni siya ang place ni Madam Wakwak. So manood ta. So manood ta dili, no, this is the entrance of the floating restaurant nga bungga kay mga iban bang red carpet siya. So welcome sa red carpet gid, no. So na ta, pasulod ta. So red carpet gid siya mga iban bang no. So mao ni siya ang barko floating Filipino food. So manood na ta. So if you would like to rent small yacht, it's only 200 1 hour. So ayun mo dili. Visit here so we can go. It's only ridings. There's no free drinks. It's only 1 hour, right? Okay. So it's 1 hour, it's 200, no? So sunod na ta dili. So mo entrance bongga kay. First ay te. Don't forget to subscribe. No, si Iring Banbanon. Subscribe my channel. So mo siya ang entrance bongga siya kay kon siya mo siya kanang buwan. First di Mayo. So this is the visitors. Yes, Madam Wakwak. So, live show kayo kay First di Mayo gid ang concept ni Madam Wakwak live show, no? So, wakyat na ta, so nakasok na tayo mga Iring Banbanon. So mo siya ang view diri. So no? It's really nice, no? Na-feel din ako nga nata sa London, nata sa Europe. So mo siya mga Iring Banbanon. So pasulod na ta. So mo siya ang sulod diri, no? So naa siya first floor, second floor, and naa siya naman ang third floor. Hello po. Sa taas na ta. Sa taas po. Musulod ta diri kay mag-check ta sa buffet nila. So ari na mga Iring Banbanon, no? Nagkaltang gid ang buhok kay. So mo ni ilang buffet area nga. So nasa lang isang chicken. Nasa lang isa ano? Adidas out night siya kay Nike international yan. Yes, unsa man siya nagka? Mixed clothes. Wow. So ayun ipabutan ni pamili ka lang ipapakaon ng banana mo. So nakagina mo sa Iring Banbanon. Ay, just kasi sa imaway ko ari diri. So barato ra ilang it's only 49 per head. It's a net no. So it's a buffet unlimited food siya bongga. Naka siya inclusion for juice and
You can eat as much as possible kasi hindi na magbaon ha. Kaon na din lapang-lapos na din siya din. So kung request mo mag-video kita, magkanta ka rin ala binahi. So visit na mo din mo ni ang mga nato live show no. So mo ni ang mga staff mga primitive mga staff dito. Ako mo din sa mga staff sa Madam Block kay live show na. So mga imban. So nangako namin ni Wala pa ilang guest. Ayan tabi. Patikim pa lang yan. Okay. So mga iring banbanon sa akyat sa ta. So ayun yung paabuta ari na mo diri kay lami kay pagkan magtabisay yung laway mga iring banbanon no. So it's only affordable price. It's only 49 per head. It's net, no? You can eat as much as possible mga iring banbanon. So lami na pagkaon. Lami Basta Bisaya, guwapa. Oh, mo na siya asa si Madam. So mo na ang second floor. Oh, mo na nag-birthday. Asan to nag-birthday? Tian. Asa man sila si Ay, Diri, oh, pag Titanic ba? o lagi, oo. So musakan ako sa taas. So mga iring banban ari na yung taon mo kay it's only 49 per pax. Wala ka ng video lang, Madam. So mo ni si Madam Wakwak. Hello everybody, The how are first you time na meet today? din ako so How are no. you tomorrow? Ari na entaw mo diri. So mag-invite kog mga friends ako mga Mga maluoy in town mo, maluoy mo sa puti, mga Madam. I will kalag. try to invite sa mga puti kay patilaw na ko sa mga Filipino food. O ang mga kalag sa purgatorio. Hinaot Hinaot unta ta, nga mo makurkurog adto na. mo. Adto na sa kinabuhing walay katapusan. Idakdak na to. What? So mo ni siya. Ay, hello mga iring banban, nagtapok na gyud. Ay, nagtapok pi kay si Madam Wakwak nagluto og puto maya. Maya bungal. Pure na ko, Madam. Di na, Pure na di ay. oo, Di na purity siya na mayang ko. Oo. bungal. Mo tanaw si Eva. Ang puto og si Kwati usaka. Termos di ka malikyan mabuak jud ang show nimo ari na gyud mo diri no ayong pagdugay-dugay bisita na mo sa Filipino floating Filipino restaurant Yes. sa in Port Dubai no so ayog dugaya kay makita ninyo ang tibuok Port Dubai no surrounded og buildings and lights na murag nagyud ta sa kuan murag nagyud ta sa mga nindot nga lugar no mga iring banbanon dada yung mga uyab-uyab diri no pag-date kay lami kay ang feelings ninyo kay Bugnaw. mo na siya ang view good no nag-on ang lights na ay Diyos ko na-miss ko sa place sa locations it's very nice so pwede ka mag-Titanic diri Jack asa naman ka Jack What? Jack nagpahipi si Madam Wakwak Rose. si oo ayaw glayat ayaw glayat Ayaw dugayat layat. ayaw dugayat hi hi Nadiri ang giring gibidli. Ang giring gilayke. ilagit nagpahipi laflos na mi mga iring banbanon ha so mga guys ayaw intaw nyo dugaya visit na mo diri sa kang Madam Wakwak nga barko nga kuan sa nito the Filipino floating restaurant here in Dubai unsa ning location Madam Alsif Port Dubai no Ano naman ni si Eva Cavalida, oy? yeah mo na ni si Madam Hello so everybody, morning everyone. location here no it's surrounded with yati na siya na mga Yati. yati kini yung mga mga bungga gini siya diri no so discover the beautiful place here in Port Dubai no so this is Ate Ann Yes, mga iring banbanon. Subscribe na. so lamig yung kaon ka na ay naibalbak pa Madam mga Filipino alay piti naibalbak pa na yung mais o kung sa pa na dito What? ano siya ang location diri no ayaw mo dogay na kay arigin mo diri kay nindot ka ang place makawagtang sa stress mga iring banbanon so nagkuan mi na rent mi og yacht na gamay